Ang panimalay labaw pa sa usa ka pisikal nga estruktura nga luwas nga dangpanan din kita makapahulay, makapuyo uban sa atong pamilya. Busa bugat ang bation kun kini kalit mahanaw. Ani ang RTV Presents ni John D. Esteban. Magtulo ka semana na sukad nga miigo ang magnitude 7.8. Pero maura gyapong hulagway ang imuha makita sa daghang dapit dinhi sa General Santos City. Mga tipaka sa semento, mga nangliki nga salog ug pundasyon na lamang ang nabilin sa mga nadamyos nga balay. Luyo sa kamingaw, ana ang mga handumanan nga gilubong sa kaguba. Apan sa karon, walay mahimo si Joel, kundili ang maningkamot nga mobarog balik. Ganitong karaan ng mong balay, ang extension nga katong tindahan bungkag diretso kay dili kay ligon ang pagka-construct. And then atong ang kusina diya sa kilid, bungkag po diretso kay Mapasalamaton sila sa nadawat nga 30,000 nga tabang gikan sa gobyerno. Apan dili daw paigo aron subling mapatukod ang panimalay sa barangay Balite. kautang gid ni. Pangutang gid ning matigsuon nag-amot-amot ni. Pero masiguro lang din tulugan nila kay budlay kaayo man ba. Kasi sa karong ipahimo ng mga metal cladding kay di ko ni gusto katong mag-maintainer na lang pod nga basig paglat paabot na po sa panahon magpaayo na pod. Yan na lang namo metal cladding nasa sa dala labor ng 70k na siya ma'am. Sa Upper Puting Bato, Barangay Kalumpang, sa pagsulod sa komunidad nga kaniadto bibo, karon mingaw na. Sanglit ang pipila kanila, gibiyaan na ang mga panibalay. Apan ang uban, bisan dako ang damyo sa balay, gipili ang magpabilin. Kay wala sila laing kaadtuan. Kay ngano ultimo ra man pud ning mga tao diri di naman mi kortahan. Nga mo ay palit tag materyales buta ano na to ipundar aron nga makabalik tag tulog og tarong makapasilong ta. Dili biya pud basta-basta mangitag kwarta kay Dugang sa ilang gipas-an nga problema, ang kakuwang sa tubig ug kuryente. lisod ang tubig ma'am og kuryente. Kay ang ano diri ang gitugutan na nga mapasiga katong wala naguba jud nga balay sa dito banda ug dira banda. Nang diri sa sulod ma'am wala jud ni siga. Samtang ang uban, nga wala gyud intay kaaduan sama sa pamilya ni Jezreel, nagantos sulod sa evacuation center. Kauban ang iyang amahan nga na-stroke. Apan ang ilahang silunganan, temporaryo lamang. Board na lang sa gid. Magboard kay marag lasa ta namon karon Sabado at ami last diri. Pagka next week, hindi na dyan mo magbalin kay gamitan man daw ang kining barangay gym sa barangay mo. Walay kasiguruhan ang ugma. Apan nagpabilin ang positibong panlantaw. Ania pa ang paglaom. Andam sila nga musuway pag-usap. Ayaw ta pa wala og paglaom. Kinalan mo bangon jud ang Upper Puting Bato. Ampo lang yun. Siya. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. John D. Esteban. 1. Mindanao.